Ano gusto mong Sanribo? Ay, syempre iyo. Ika. Siyempre, iyo. May papahulaan na ako sa endo na mga local brand name. Madali yun sa nene. Iyo. Ano, game na? Iyo na, game na ako. Iyo. Game na game. Para sa Sanribo, ha? Picture lang. Basic na basic. Ano, kaya? Iyo, syempre ako pa. Basic yan. Nanginginig ako. Okay, game. 3 local brand name tapos yung isa hindi. Okay, unang name brand para sa 1,000. Hmm. Oh. Ayan. Tide. Ha? Tide. Sabon. Ano? Tide. Sigurado ka? Sigurado na yan. Ano? Tide nga yan, Tide. Anong ikaw? Anong wala mo? Tide. Tide ako. Tide. Tide na. Powder. Powder na Tide. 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 Tired? Tired yan eh. Kala ko Tide. Anong Tide? Tide yan. Mali Okay. nga naman eh. Okay, game. Sunod na picture. Okay, next. Iniinom to, masarap. Lahat naman siguro nakatikim na nito. Masarap to. Ang basic lang nito, masarap. Iniinom. Royal. Iniinom. Royal. Ops. Letter L, yung ulihan. Ano? Royal. O, ikaw, sa kanya. Royal. Sigurado ka? Oh, yung uli. Royal. Ops. Loyal. Loyal. Ano Royal, loyal. Loyal. Ba't ganyan? Buli ni Apo niyan. So ito, madali lang to pangalan to ng, hindi to brand name. Pangaran ini kang sarong tindahan, convenience store. Bistado ini digri sa Pilipinas or dawa sa ibang bansa pa nga ni bistado ini. Pero nga ni kailangan naggalaog digdi. Ayan di ba? Imposibleng di nyo alam. Para sa 1,000. Ayan. 7-Eleven, andali. Oh. 7-Eleven, syempre. Oh. Ayun yun, 7-Eleven yan. 7 na yan eh. Sigurado ka mo. 7 na yun na baga. 7. Yun na baga ho. 7-Eleven. 7 inches. 7 inches. Ang layo ng sagot mo. Loyo. 7 inches mga. 7 inches? Meron ba ganyan? 7 inches. Puta. Next, anong pangaran kang brand na ini? 7 inches. Favorite mo ito eh. Okay, game. Para sa 1,000. Anong pangaran kang brand na ini? Napakadali. Sangkap. Pambahay. Garutin ka lagi ni sa paksiwa. Ayan o. Ano, alam nyo na. Ayan. Ay, love ko na yan. Ayan na. Ups. Ay, ayun o. Dato puti. Ayan. Suka yan eh, dato puti. Suka. Suka yan, dato puti Yung baga. yung kulay black tapos red. Ayan. Dato puti. Oo. No. Puti, Letter suka. D, letter P. Dato puti. Sigurado ka. Yun na. Para sa 1,000. Iyo. Sige. Ene. Luway sana. Luway sana. Di na pumuti. Di na pumuti. Buri ni Apo niya man na tinama kita to. Mayo kung 1,000. Babay 1,000.